SMNR Radio News Blast. Sa dugang detalye sa atong mabalitan lokal, opisyal nang gilusad sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino ang ikanapo nga Cebu Wedding Expo nga pagahimuon sa Setyembre 4 hangtod 6 karong kasamtangan tuig. Mato ni Group Sales Manager Cristel Armamento, bunga sa suporta sa mga couple suppliers ug sa wedding industry sa Sugbo ang napulo ka tuig nga kalampusan sa Expo. Lakip sa mga highlight ang libreng exhibit o rental alang sa tanang exhibitors na po kadagkong pabuya alang sa mga mubuk sa Expo ug usa ka 100 packs all-in wedding package isip grand prize. Paghahatagan usab og pasidungog ang napo ka wedding industry icon sa Setyembre 5. Samtang paghimuon sa Setyembre 6 ang Weddings at the Waterfront Fashion Show nga pagpangunahan sa international designer nga si Cari Santiago. Gidapit sa Waterfront Cebu ang tanang nagplano nga magminyo og ang publiko nga motambong sa tulo ka adlaw nga Wedding Expo.